Pakita nato nga si Jesus isip maayong lungsuranon o maayong Hudiyo, misugo kang Pedro sa pagbayad sa buwis, sa ilang mga buwis. Wala siya magpa-special, magpa-exempt o gitawag og pribilehiyo niya. Hinunuha matinumanon siya sa mga balaod, sa yuta o sa balaod sa templo. Nagpakita lamang kini sa iyang pagpaubos o pagkamasinugdanon o pagkamaayo nga tao, isip, miyembro sa templo o sa Judaismo. Siguro ato kining makita nga pribilehiyo usab. Kay kung mag-alagad kita sa simbahan, di nata muhatag sa buwis sa o di nata mutabang hinunua kung yun kita. Nagserbisyo naman ako. Ug mao kana ako napamalandungan isip pari amo usab nga katungod ug amo usab nga responsibilidad ang mutabang sa simbahan o sa gobyerno. Bisad wala ni buhis pero matag adlaw mupalita o bisan unsa buwisan mangyud ta. Bisan gani ang tanan nga mga commodities magbuwis man. May danon nga makita nato nga usa kini ka dakong responsibilidad nga magpakita kita sa atong pagpakabana dili lamang sa buwis sa gobyerno kundi buwis sa simbahan. Mao to nga sa berin sa regla ko naagyod ko'y tithes. Ang akong tithes ako ihatag sa mga walay makaon, mga ingnan ako ang social worker nga pangitag mga pamilya nga giabandon na aron tagaan nimo og pagkaon o grocery. Ug tungod niini siguro dako kaayo nga responsibilidad nato ang pagtabang sa wala ug sa nanginahanglan. Mao kini ang atong kanunay nga gipadayag diha sa Caritas. Dili lamang sa Caritas, sa bisan unsa nga panginahanglan diha sa ato katilingban, mutampo ug mutabang kita. Kay sama sa panigingnan ni Jesus, wala niya giisip nga may pribilehiyo siya. Di siya moamo, dili siya buwis, kay kidi alang man kanatong tanan. Hinawat paunta nga masabtan nato kini ug mahimong kabahin sa atong espiritualidad sa atong kinabuhi. Palihog manindog.